Dungan nga nagpaong sa mga kuryente ug suga subay sa pagsaulog sa Earth Hour ang pipila ka mga lugar dinhi sa Kabisayan. Ano ang report ni Mark Reggie Abella? Aron ipakita ang ilang pagpakabana sa ilang kalikupan, dungan nga nagpaong sa ilang mga kuryente ug mga suga ang pipila ka mga Sugbuanon ug Boholano subay sa kasaulugan sa Earth Art Day. Mingit-ngit ang palibot sa laing-laing dapit sa Kabisayan niadtong Sabado, Marso 23, pasado alas 8:30 sa gabi. Usa sa mga misalmot sa Earth Hour, ang pamosong landmark sa Cebu City, ang Cebu Cordova Link Expressway kung CCLEX nga nagpaong sa suga sud sa usa ka oras. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sa Danau City, Cebu, usa ka Earth Hour run ang gipahigayon sa boardwalk aron sa pagdasig sa uban nga mangilabot sa pagpaong sa ilang mga kuryente ug suga. Samtang sa lalawigan sa Bohol, nagkahiusa-usab ang mga residente atol sa Earth Hour. Dungan nga nagpaong sila sa ilang mga suga untop alas 8:30 sa gabi hangtod na sa alas 9:30 sa gabi. Gidasig usab ni Bishop Abit Oy ang diocese sa Tagbilaran nga suportahan ang Earth Hour aron mapanalipdan ang kalibutan batok sa polusyon. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.